Kanunay nga gipaningkamutan sa buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kun Pdrrmc nga panahon sa trahedya sama sa sunog ana sila moabag sa Bureau of Fire Protection kun BFP diha sa pagresponde aron maluwas ang kinabuhi sa mga naapektuhang individual. Sa gitawag nga incident command system ang BFP maoy manguna sa pagresponde sa sunog ug ilang tahas ang pagpalong sa kalayo samtang ang mga personahe sa Pdrrmo mutabang sa pagpagawas ng mga tawo nga anaa pa sulod sa panimalay o establishmento nga nasunog. Gawas niini kaabag sab sila sa paghatag og logistical support. Bililo ng papel sa mga personahe sa Pdrrmo nga naa sa field tungod kay pinaagi kanila mahatod ang impormasyon sa buhatan alang sa pagresponde o pagtawag ngadto sa mga fire stations nga duol sa nahimutangan sa sunog aron mas mapadali ang pagpalong sa kalayo mausab ang motawag ngadto sa mga silingan nga munisipyo nga adunay mga fire stations. Sa matag higayon nga gikinahanglan sa katilingban ang serbisyo sa Pdrrmo, wala kini magdumili ug wala sukad mibalibad sa pagpaabot sa ilang matabang. Tungod kay mandato ni Governor Bambi Imano ngadto kanila nga sa kanunay anda motubag sa panginahanglan sa katawhan, panahon sa bisan unsa man nga moabot nga trahedya. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Mark Simania, alang sa limpyo ug mataro nga pang gobyerno, padayon Pilipino.